Kamulan diha. Buwana. Video lang ko. Video lang ko. Ay, video lang ko. Okay. Video lang ko. Sige. Way bias ha, way bias. Pilipinia, nga doon ay purgatorio. Affirmative. Ang negative, sige lagi sila guwa. Kalooy. Affirmative. Kalooy mo di. Singko lang. Nagmay lagot. Ako ay magpabarok, 2 minuto na kumander. Ang Muslim, balik. Wala, hadok. Bago na ako, Diyos mas Kristo. Diyos, nagabago na. Gagi balik Muslim. 5 minutos. Kunya, ang cross examine na 5 minutos. Ya, ang negative, deny siya 5 minutos. Kunya, i-cross examine siya 5 minutos. Rebuttal, tag 5 minutos. Sugdan na to karon sa affirmative, yan pagatudan nga dunay lugar o dapit purgatorio. Every niya Pilipinas. Salamat kayo, Brad. Dani Gugdas sa video commentator. Sumala sa itong pilanin ni Katbal ng debate si Pastor Juan Pentecostal. Ang purgatorio, Pentecostal na, yung born again mo na. Ay, purgatorio, ano na yung purgatorio? Sa Biblia. Pentecostal ini. Dili ba rin masaptan kung dili na to isgutan ng impyerno ng langit? Pentecostal ini. O ilusidit ba? Ya sa balang kasulatan nga nagpahayag nga adunay kuan nga tao mamatay nga dagok sa o gagmay. Iparihan mo na. Ang daggo adto gid sa istigong way katapusan. Nasa Lucas 12:47, ang nakasala og gamay silutan o sa gamay. Ang nakasala og silutan sa daggo muna nasa Pinidig 20:23. Kastigong way katapusan dagok sa From gagbay sa ana sa 1 Corinto 3:15, wagi sila kalayo apan maluwas pa. Ato ba kalayo niya masabot nga itawag na sa simbahan ng purgatorio ang kinito na sama sa impyerno. Pero ang impyerno hangtod ng itawag eternal punishment. Ang purgatorio temporal punishment. So the whole purgatory, the source of the just, which in the moment of it temporal punishment. So dili hangtod sang ang sigo niya unsa man itong tabang anang nakalang purgatorio. Inagi sa suwap din sa dalang sulatan sa 2 Makabeyo 12:45, pray for the dead. Unsa man pray for the dead? Balano ng bagampo alang sa nangamatay aron kabadbaran nila mga sana. Niya mga kalag kuha sa gilas langit dili naman kabadbaran kay eternal life naman luwas naman. So muna impero dito sa kabadbaran kastigo hanto-santo muna mga kalag nga naas gitawag og purgatorio ulinis sana sa Bisaya. Kunya so may kuan so muna nga dili gyud magsinabot ang Roman Catholic Church versus sa mga non-Catholic churches sama silang pundok nga wag ang purgatorio kay duha man nila langit mo impierno. So wala pa kani ang general judgment na parang purgatorio. Napay gitawag inat sa hukom ba. Namna sa Hebreo 9:27 nga everyone must die once and after that be judged by God. Inagamatay sa tao automatic sikan sa hukom doon. Wala Ginoo mga tanas kalab. Ang wesa langit sa impierno kaysa purgatorio. So gitudlo na sa Simbahang Katoliko Romano place or state lugar o kahimtang. Sumatawag sa kahimtang, ang purgatorio, impierno ng langit. Sa may example ng kahimtang, kanang, di ka katumbok asa lapita kay kahimtang man. Ang lugar mo ng ditong purgatorio, di ka kakuha ng purgatorio. Pero gitudlo si man nga, basta adunay purgatorio, mamatay nga gagbay sa muagi yung purgatorio. Asa mo basa na? Nasa, kuhan, kini nga itong diskutan sa Judas 1:23. Sakmita gikan sa kalayo. Kaya sakmitin mo, ang magkalag sa impero din mo masakmit, masabot ka, ana sa kahimtang o lugar purgatorio mga kalag. Sakmitin pinagi sa pag-ampok natin. Dapat kay Pilihan, sa negative side, kini nga Pentecostal kami.
Oo. Sige, ano mo? Born again na, pwede ko. John Yabo. Ayan. John. Okay. Si Kuya sa amin sa kapatid negative. Ating hatag mo kuno ato niya. Okay. Okay. Unang pangutana na po. Asa mabasa word for word, purgatorio? Nasa Biblia, sulod sa Biblia, na mo basa? Tandaan, kay ipakupot mo ang mikrofon sa pagbasa. Biblia, panahon niya ang husay nga purgatorio. Dati na purgata rin. Ngan sa libro. Ibutang sa ngan sa libro, Brad. Pwede. Hanggang sa libro. Matod pa sa atong pinanggagat mga sa mabasa na. So sa Biblia na. Dara. Mateo 12:92. Mateo 12 ito. Nga kasamo. Oh. Nga dunay mga sala, nga binyal, nga nagpais mapasaylo. Laing kalibutan po sa may purgatorio na. Oo na. Sige. Ay, pangutana. Pangutana na tubag. Kedua pangutana. Na gini purgatorio. Okay. Kanang naa sa purgatorio, ipanudlo pa sa Ginoong Kristo nga ang mamatay nga alang-alang og sala kanang gamay ato na sa purgatorio o tumutunod na nimo. Si Ginoong Kristo gyud sa Lucas 12:47-48 na ang gagmay ang tao nga nakasala og gamay sinutan mo sa gamay. Ang nakasala og sinutan sa dako. Tubag ang pangutana. Next question. Kung pagkikauman na rin, hutubag na. Ano sa aman maluwas ang tao nga tuas sa purgatorio? Ay, luwas pa. Ini mga all souls in purgatory will go to heaven. Mato na langit. Ito ba, salbar yun. Pero para madalik hawas nga na magkalag sa purgatorio, iyampo pamisahan, sumala sa dos makabidusi kung siguro sa balaano ng pag-ampo alang sa nangamatay aron kod baran. Nato ba na pagkutan ay okay. Inunong ka nga iampo. Walay bayas ha, walay bayas. Ang nabilin. Walay nabilin diri sa kalibutan. Ikaw na yung last dito sa purgatorio. Unya walay nabilin diri sa kalibutan. Kinsa na may muampo? Layo na kayo na, layo ang punta na eh. Gago privilege Ginoo kay nagpabarog og purgatorio. Kana. Oo. Okay. Sa ato pa, katong imong gitubag nga ay mabasa na tubagon sa Ginoo to? Sumala sa imong gitubag karon nga nay mabasa o imo ra tong tumok-tumok? Nay mabasa pagampo na nasa kining 1 Tesalonica 5:17. Pray without ceasing. Huwag mo nga pagampo. Unya, ganong katagam na kasang sa Ginoo? Nasa Ecclesiastes 2:26. Uniyang kahimutan, matagang higayon sa Diyos. Natubag ang pabuta na. Kung imong giingon nga, 1 Thessalonians chapter, akong basahon, 1 Thessalonians 5:17. Okay. Okay. Ayaw mabasa. Ayaw mabasa. Okay. Musupakin. Pila ka purgatorio mabasa sa Biblia? Pila ka purgatorio? Usar man ka gingan lang sa sibahan nga tulikoro. Purgatorio, impierno, langit. Usang hibit, usang pirno, usang what purgatorio. Usang na. Usang hibit, usang impierno. Anong purgatorio kan? Okay, salamat kayo. Salamat po ako ni Dani, no? Isang to, ginani na siya. Masabot ko. Kaya nga naman, ang Ginoo ganito. Pag-ibaw man, tubag na, pagkutan na. Share ni, sa itong exam na si Edwin, kung basahin to, wala mabasa. Oo, natumo lagi na yun, mangilap ba? Mula'y kuyaw kayo. Sa itong imong giingon nga na purgatorio, atong basahon ba?
Abe. Pangutahan na, dili. Pangutahan na. Wa pa. Ikaw bahala diha. Wa pa ba oras? Ayaw. So dili tinuod Supak, kung iyang siya. gisulti. Kay ngano kanang makabibe, dili na sugo sa Ginoo. Why Dili apil? na sugo, wala di sugo Ah, sa dili- Ginoo. dili apil Nga Biblia, iangko day. ang mga patay. Iya ra to ang una-una o kabubuton o pagtuo. Kay kuha sa libro kung sa niyo, ha? mga Kuha sa kaigsunan, libro, ha? dakong ilad kung magpatuo mo, ano, bahala mo, di man pinuksan siring man eh. Siring na eh. Kaya kung panalitan na ay purgatorio, dili na ipadala ang Ginoo sa Kristo. Kaya nga naman, pwede naman nag-iampo. Mabitaw na nga din pa lang sa kalibutan, maila na makita ang maluwas o dili. Apan, kami nga mga Kristoano, dili minutom, kaya ang ito maayon sa matabusa. Kuwang. John chapter 3 verse 8, ang gingon dito, ang motuog, dili na hukman sa silot. Apan ang dili motuog, ginahukman na. So, klaro o dayag, nakita na dini pa sa kalibutan, nahibalo ka na o asa ka padulong. Sa langit ba o sa impierno? Klaro o dayag, nga naman, nga klaro o dayag, dili pwede ang plano sa Ginoo nga dua-dua, huwag klaro. Klaro, ingon ang Ginoo, John chapter 6, verse 7, gingon dito, sa pagkatinuod, ang mutuwa ka na ko, makabutod o kinubundayon. Kung mo ingon o, sa pagkadurduwa, sa pagkadurduwa ka. So, klaro mga kaisunan, dinhi palang unta, makita na nimo, mailan na nimo kung asa ka padulong. Madaot tayo. Pariho nila Apostol Pedro. Siya Apostol Pedro, ang mga disipulis. Kaya bawo na sila kung kinsa ang kambing o kinsa ang karnero. Nahibalo na sila kung human sa ilang kamatayon at na sila sa langit, makauban na sa Ginoo. Nahibalo na sila, dili kay mingon ka nga, wak pa ko kay balo. Mauni ang ilang pagtulunan. Dinhi, kinin na pabarog sa purgatorio, ang ilang pagtulunan.